Tama Tanan, grade 6. pinapakaon Yes, mo? everyday. Ginoo Oo. ko, paano mo Everyday nakukuha na. yung budget? Uy. Sa una, nag-start yung ko og 1 advisory. 8 ra na sila kabuok. 8 ra gyud na sila kabuok nga estudyante. So, dili gyud ako mapakaon ang ubang mga estudyante kay syempre limited ra man kay akong budget. Sa una kadungog na ko anang mga bata maglaway ko daman ra jud ko sa Masakitan ka o talaga. masakitan jud ko tama ra jud ko ana kay syempre ako budget ana dira ra man de. Syempre og naay mga dako kay mga blessing mabuhong jud na ako katong 8. Until pagka second na combination class teacher ko. So duha na ka grade. So nahimo ng mga 20 So, duha na kapin. yung pinapakaon mo. Hala. Anak ko sa kung hala mo, di ko ka-sustain ani ba. Gibot ngan man ko og laing section. Hala. Na-sustain gapon ako na siya. Everyday nga pakaon na siya. Pakaon. After 2 years, ganahan ko nga mugawas akong classroom. Ako nga tagaan na po na kong chance ang ubang mga okay. level nga at least makakaon po sila. Kaya ako ang kuan man ato kay grade 6 manggugugod. O, kasi So masusunod tanan sila gikan sa kinder to grade 5 moagi gyud sa kuha. So maka-experience gyud sa kuang advocacy pero dili na mako ka-wait ana god. So after 2 years ning gawas ko sa ako ang room and then nagpakaon ko gikan kinder pero once a week ra siya. Kay 100 plus naman siya. Daghan naman kaayo and og At least mag-feeding kag 100 ma-experience plus. ng uban. Dili gyud na nimo masayon-sayon bisag 100 plus ra na Parang siya. adlaw ka nagpa-fiesta. In tawon, unya imong magasto once a week, makagasto ko mga 25 to 40. Ginoo ko na pagkadako na niya. Mo na akong gasto man. Wala pa na siya labot sa mga labor, mga transportation. Wala labot ni nana. So posible aabot talaga siya ng 30. Mga ana, 30 to 40. So ngayon sir, no? Kay bali tanan na pinapakaon mo adlaw-adlaw. Tanan na siya. So karon na anak ko'y kanang duha ka katabang kay syempre di naman makuan. So mga magkano yung budget mo? 10K at Every 8 to day. 10 o every day. Manage gyud ako na siya. This month pa na siya gasugod. Gitan-aw na ko og kuan ko. Moana po ko sa akong mga assistant ba. Ug wala koy ug gamay ra kong budget at least makahatag tag sudan. Moana ako basta kay ma-sustain na akong every day. Pero yan, na ako ba? ang adlaw-adlaw mo na kinukuhaan ng budget na babawi sa Facebook, sa sweldo. Uy, wala Ginoo ko. Wala pa gid ako na withdraw ang akong income until now sa ako ang kuan So kay saan ka kumukuha sa donasyon? na ako'y sponsor. Ay, thank you, na ako. Lord. Thank you Lord jud kaayo. Katong time nga ning anak ko ganina nga mo ato na ko abroad, na may isa ka tawo nga nagpakgang nako nga Di ay. ayo pag abroad kay mag-finance ko nimo every month. Kay nananta ko job order going to US. Okay. Oh my God. Dili ko ka face sa ako ang sa mga bata for the next